I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Diri sa kong atubangan, diri dapat okay puli-puli lang. Asa na pita ba? Diri. Asa? Diri. Basta diri sa atubangan. Asa gani? Basta sa atubangan. Asa lagi? Basta diha nga area. Kani? Hala, Kini ba nga part? tiyan naman na. Sapos on dapit? Ubos sa puson. Diri. Diri. Diya? Hikap. Oh, diri. Okay. Wala kay pangutana? Wa na. Di ka mo hikap? Hoy, imo ka? Hikap-hikap baya ka ganina. Kulbaan lang ko. Sutiyan mo gusto. Oo, lagi. Pero, diretso ra baya ka. Wa man ko makahibaw nga sa tiyan ra di ka mo hikap. Abi magana ko kato. Kini. Yelo mo ay? Matukulbaan ko. Yelo ba? Sige na pi. Tuman. So ganito ako mandaman para unya. Nya ana sa BSE na. Gipasuya na sa ko. Gipalagot na sa ko. Pero, ngano wa man siya madutli sa kong barang? Ngano man? Why, Delilah, Mamay. my, Delilah. Bakit labis kitang Yo. mahal? Mamay. Ganda mo, Muna magibalhin ng radyo. di ko malimutan. Ay, sula. Bakit labis kitang mahal? Sula. Sumpa Sula ka din. man, Mama, isaba kayo. iniibig kita. Ma! Hello, ma! Ay, malipayon ra ko, uy. Kidagag ni order na ko online sa mga bato. Dako-dako yung kong halindong. Labi na ning usa ka bato, oh. Unsa ba to'y pangan ini? Kining-kining sinaw ba? Sinaw kayo, niya lingin. Mao ni akong bestseller. Kanang bato nga politiko, ma. Hilom diha. I-appeal man ni bugaw mo tayo labot, ana. Playing safe, mga kamay. Unsa playing safe? Di lang ko ganahan magisgot anak nila kay wa ko'y paki nila. Bahala na sila. Maglamok-lamok na sila ra. Wa ko'y ginapigan na nila. Sige. Hindi na mag-hisgot nila. Kay ma-high blood na saga. Hisgutan na tos imok. Oh, kay ngano naman sa imok, ha? Nganong nagpa-print pa magyo ka inimok? Pwede na magyo nato isuwat sa whiteboard. Og ilahan na lang ng kopyahon. Mas maayo nga ni ani, Bia. Kay nakakita baya ka. Nga dili tanan makada og papel og bulpen. Ug dili sad tanan may cellphone. At least ni aning akong mga giprint nga bada nila okay na nga basa-basahon. Usa din imong giprint. Mga benepisyo sa lemon water. Narao? Read. Ano ba? Read. I-read. Lemon water promotes hydration. Number 1, good source of vitamin C. Citrus fruits like lemons contain vitamin C, which is an antioxidant. Number 2, may support weight loss. Number 3, easy alternative to sugary drinks. Number 4, citric acids helps prevent kidney stones. Number 5, may aid digestion. Napagi ko'y kuan laing nga ipaprint sa umabot nga mga adlaw. Oo ba? Di ba, nasultihan naman nimo ang mga tao about aning lemon water? Oo, bitaw. Pero kung dili nato sila kining sigihan o pahinumdom, di gina nila matimanaan. Mo nang balik-balikon dyan na siya. Mo na ipaagi nato sa print. Pareho na sana sa misa ba? Nga ang pari, balik-balik ra sad og hiskot sa ebanghelyo. Kay tungod ni ana, no? Tungod ana ang tao kung dili balik-balikan og kuan, pahinumdom di gid katimaan.
Suma ang mga bata. Aw kita. Nakasuy kita ana. Nga balik-balikan kita yaw-yaw sa atong mga inahan. Kay balik-balik naman sa nang atong sa. Oh, O, sige na. bitaw, no? Isil-sil ka dyan sa alimpatakan. Oh, smile man ka. Yun yung smile ko eh. Ayaw ba? Wala ko mahilis kung pahiyom ka na. Aw, kahilis lang. Pahuway pa ingoy. Mura naman hinuon ka dihang dalisuan sa pag-isip. Malisuon ang gigos pag-isip, di ba? Kung wa ko'y mahuna-hunaan nga paagi nga, muari na ko ang atensyon ni Pia. Ay, mangita na lang og laing babae pa ingbe. Na ako'y mga nailhan nga mga gwapa. Bisan unsa ba na sila kay guwapa, ma? Di pagyabot ko nila kay si Biyag yun ang ako. Dili kang Ingrid. Dili! Dili kang Carol. Dili! Dili kang Jaylee. Hindi lagi ko, ma! Si Bia ray ako! Si Bia ra! Mama! Aray! Uy! Aray ba? Ma! Aray! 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 Uy! Ikihat ang bitang child abuse ba? Child abuse ay mong tungol. Mangulatam ka kuya rason! O si way rason. Imo kong giwisikan si mong laway. Ha? Tanawa na ko di akong dagway o kanahan. Ah! Yeah. Daghang tao ron, no? Pero, sa'yo ra gyapon ako man kay dali ra man ang ilang pag-atubang nimo. Miun lang nasipa ingog panambal. Ampot. Pero nakabantay ko ba? Kining pila na ron kaadlaw. Huwag pasyente sa ilaha. Ay da, pasagdi na sila imok. Di ta magkunahon na anak nila. Ang atong hunaon-naon, mao kita. Ha? Ikaw, unsa man ka? Plano ba nimo nga forever na lang kang mananambal? Ako, forever na ba lang kung mulaom nimo? Char! Da, Kuya Wern. Ay, dali aragin mo pala paro ni mo, koy. Nangluspadayon ka, oy. Oh. Namuha na sad. Oh. Hoy, matakihon ka din ha. Bitaw, oy. Seryoso na ka. Naplano man kung mo abroad imo. Mo abroad? Sa Japan. Sa Japan? Mm. The land of the rising sun? O tuo di ay, mo inform lang ko nimo daan nga di ko ka-assist nimo sud sa duha ka buwan kay mag-training ko. Sa army? Sa army, uy. Mag-train ko sa housekeeping course sa TESDA. Seryoso ka biya? Oo, uy. Pero nga naman. Di ba okay naman na imong sweldo? Ay da, ang sweldo diri sa Pilipinas imo, pangkonsumo ra gid ko to. Mao nga mugawas na lang ko. Oh, Nagikay na magani og sugod sa akong passport. oh. Unsa man sa imong hikay? Passport gani. Ingon ka. Naghikay. Nag-process ba? Ay kabaw sa ko eh. Gara-gara ra gani ko. Oh, kay master man kay kaana. Sweldo ra gid ay hinungdan nga maabroad ka. Mangita sad kog love life dito. Ha? Oh, tanawa na kung may paglaom pa ba kang Beya ng kahimtanga. Tanawa. Gipahiran ni Beya ang mata ni Imok. Gibuta tingali na. Oh, sige. Sige, pagigudana lang. Mura ka bayag kiro nga kahambaton diha. Sa mga daylain akong mahimo, ma. Wa man ka manguyab ni Beya lagi be. Iyan na magugibasted. Wa pa gali ko kaingon. Aw ayog surrender. Mamugos ko? Ay ambot nimo. Ako daw sa bitaw gisuwayan og barang sa imok. Di mo madutlan. Ay nganong si Imok may imong atimanon. Si Beya, kuhaa ang iyang atensyon. Unsaon gani? Ayaw lang kong singkahi, oy, kanahan. Hinira to. Ah, Saan lagi, ma? How? How? Haw-haw di karabaw.
Mama ba, oy? Pag-research, oy! Kadiyot, Nana. Ma'am, ini flowers delivery, ma'am. Wow! Kisa may nagpadain ni. Kining imo ning pangalan kining naa diri, ma'am, Bia. Oh, si Bea ko. Pero, wa man ko mag-order of flowers. Amo ba, ma'am? Ana mo ko diri, ma'am, Bia. Og siudi ni siya, ma'am. Bayad kag 1.5. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!